Unahan ninyo lista katong sala nga perting uwawa. Akong gingon niya, sama pananglitan nga inyong jerjer inyong kabaw. Uy, tinuod ba yan na? Di ba? Nag-urus-urus ng uwag. Gijerjer nimo imong kabayo. Hasta ibong baka. Uy, tinuod na. Nangatawa mo. Pero tinuod na. Naaman sa Bible. Sala. O sa'yo titawag ang sala eh. Nga sobras ka uwag. Hasta mga mananap. Nakalimot ko sa term. Nga sa Bible. Unang imong girape, imong kaugalingong anak. Naku, awaw mo kayo na. Tanan nga mga sa nato nga perting uwaw ay kumpisal na abortion, tanan. Abi ninyo, nakoy good news ninyo. Year of mercy until now. Wa pag-lift up ni Papa Francisco ang year of mercy. Tanang pare makapasaylo pa sa mga reserved sins. Di na mumuadto sa atong obispo. Maunay maayong balita nako ninyo karon. Amen. Muna kung mangumpisal ta, muna cares, mangumpisal ta tanan. Wow, you can do deliverance to your house. Ika-upat, simba ka, nikalawat ka sa lawas ni Kristo, ni-adore ka dito. Muna ika-upat, sa to, bunyag, kumpirma, kumpisal, kalawat, ikalima, kung doon na kay partner, wala mo magpakasal sa sibil, o magpakasal sa banig. Kaya mga nagpakasal sa sibil o sa banig, di mo kahimo sa deliverance. Bisag nangumpisal mo. Uy. Pero kung litaw mo, pwede mo kahimog self-deliverance. Pwede mo ka-deliverance sa inyong balay. Unya, matinga na lang mo kay at peace mo kanunay. Malinawon ang imong adlaw. Nganong sige mong away, gubot ka inyong balay, gubot paslukot, balihan yung away, yung say mabasa. Malihag basa. Kusga. Yawa lagi. Dahi ugangan umagad niduol nako. Father, salamat kaayo. Kay nagamit nako pag ang sacramentals. Ang holy and exorcised water, Father, nagamit nako. Nag-away ang akong ugangan. Pag-away nila, Father, bisan unsaon akong uwang. Dili jud patuo, Father. Ako na silang buwagon. Ang ilang tingog, Father, abot pikas baryo. Kung sa gibuhat ako, Father, kaya di man sila mabuwag. Nag-deliverance pa bitaw ko, Father, gikuha na kong holy and exorcised water, gilibot na kong tibok balay, akong ginansangan sa tong Ginoong Hesukristo, mga demonyo, pahawa mo aning balaya, sangan sa tong Ginoong Hesukristo, gilibot ang holy and exorcised water. Human yun naglibot, na-shock siya, Father, kung ang mga Katoliko na hibaw lang sa mga sacramentals, they will use it regularly to protect their family members. Nalipay ba mo karong gabiuna? I hope dili na ninyo i-decorate inyong sacramental sa inyong altar. No, inig-bless na to. After sa blessing, gamitan na ninyo kanunay. I-sprinkle ninyo ang inyong tubig. Yan naman, protection na nato. Kung makakita lang mo sa actual exorcism, makaigsunan, ang mga poses, pagpakiluoy nako, please Darwin, don't use that water because it ruins our body. It ruins my body. It ruins my body, Darwin. No, grabe, no? Kung naibaw lang mo, anak, di mo travel without bringing sacramentals. Sabi na mga tog mo dito sa hotel, huwag mo kaibaw. Matinganan lang mo, ikaw man ninyong tog dito, nangasakit na mo. Sabi ninyo, daghan kayong sakit, maayo, anak. Ready na mo? Pabinawalan nyo mga testimony, kinadaghanan. Di na maihap. Naban sa Biblia, Marcos 6:13. Daghang giyawaan, daghang nasakit, giyaplasan nilaglana. Mga apostoles, og daghan na ayo, og nagawas, gikan sa demonyo. Unang, doon ay iharas ka mga eskwelahan, i-share na ninyo ang inyong sacramentals. Kibaw mo, ang sign nga spiritual harassment, ining anak ni mo sa holy and exorcised water, mingon sila, Amen!
Malingaw na lang kag anak dito, no? Init eh, ha? Abi ninyo kung dili, psychological na, mo inom na soli water. Mingo nag, oy dugangi pakigiuhaw ko. Psychological na. Pero kuan nimo holy oil, inig kuros nimo sa ilang agtang, sa ilang senses, kinainita na. Nalipay mo. Na kung dunay iharas dinhi, i-share inyong sacramentals. Makakita mo. Actual jud. Makaingon mo nga, grabe ka powerful ang sacramental sa simbahan. Atong papaka na atong simbahan. Nya kay ba mo, kung inyo gamiton kanunay, i-appeal na sa inyong devotion ang deliverance. Mag-deliverance mo from time to time. Example ha, gubot na inyong pamilya. Wa na magkasinabot inyong mga igsuon, paghiusa mong deliverance. Ang espiritu nga nag-oppress ninyo, nag-obsess ninyo, malayas. Nya ang tibok ninyong pamilya mangumpisal sa pare, wow! Amazing. No? Kato mga laog ninyong igsuon nga mangwilog og yuta. Mulihok ang muhon, mausab na. Ilan ang ibalik ang muhon. Pakapinan pa ka. Sorry kay Brad ha. Ako lang ipakapin ako ah. Kano man, naulipon ko sa greed, sa kahakog. Sleep is a temporary death. Death is a permanent sleep. Usa ka na mga nangatog, hangyo lang ko ninyo, ayaw mo paghagok. Kay makadisturbo mo sa inyong tapad, nga otro pong natog. Muna nga, kung kitang tanan sad magtukaw, atong ipaambit ning atong nahibaw-an karon, daghan tag matabangan. Amen. Isangyaw ninyong may balita ug mauki ni ang maayong balita mga kaigsuonan. Use the sacramentals of the church. Usa ni ana ang deliverance prayer. Kung wa ma-discuss ang hanay naa sa punto per punto staff nga page. Balik ko na ko ha. Punto per punto staff. Ya kung wa mo ka-avail sa mga sa deliverance book, naa po dito ang prayer. Ako yun ang gi-post para ninyo tanan, para maggamit natong tanan after sa pagdawat nato sa mga sakramento. Nalipay mo wala? We receive the power of Jesus. Nabunyag ka na mo wa? Check. Nabunyag ka na mo wa? Check. Nakumpirmahan na sad mo? Check. Nakakumpisal na mo, general confession sa inyong sa. Kinampoy uban mangumpisal nga. Mauwaw, magkuaning duha, Father, oy. Tulo na lang akong ikumpisal. General confession dyan, tanang sa na to nga pinaka-wow. May unang ikumpisal. Uy. Kay bao mo, inig paghimo na tugsa, watay uwaw. Kuhaon des yawa, matod pa ni St. John Chrysostom. Inig pakasa na to, kuhaon sa demonyo ang uwaw. Mao nang wa na kay uwaw. Ang mga babae mangitag lain, ang mga lalaki mangita pog lain. Unang nahitabo ni Katnel. Karon. Showbiz mo ba? Nakarelit. Dagway na to, no? Muna, kay nga naman, di ta matagbaw. Wa na magpasabot nga daghan kag uyab. Gwapo ka. Hoy, kana mga palakiro nga niya din ni karon, daghan mo babay, wa na magpasabot nga gwapo ka. Mga babae nga nagkag-uyab, paminaw mo, wa na magpasabot nga gwapa ka. Kung daghan kag uyab, baratuhon ka. Amen? Kay kanang ukay-ukay, daghang mamalit, gamay ra. Daghan kay bratuhon. Kanya ka na mga branded, gamay ray mamalit, kay mahalon. Busa kung ni-focus kasi mong asawa, mahalon ka. Kung ni-focus kasi mong bana, mahalon ka.